Wala nay ayo ang usa ka pamilya basta dunay usa ka membro niini nga drug addict. Matawag na kini nga usa ka dysfunctional ang maong pamilya. Unsa may ma-expect nato gikan sa usa ka tawo nga drug addict? Guba na na ang dagan sa iyang pangutok. Mao nga dysfunctional gyud tungod kay makahatag kinig kahasol og problema sa usa ka pamilya. Pareha sa usa ka amahan dito sa Magsaysay, Davao del Sur, nga diin iyang gibunal, gilambos ang iyang 7 ka buwan nga bata, hinungdan nga puwerteng pataya, mga kabombo. Matod pa sa amahan nga iyang gilambos iyang anak kay sigig hilak. Sigig hilak ang bata, unya nag-away daw sila sa iyang asawa. Pero usab-usab man ang istorya sa amahan nga suspect. Mao ni ang resulta basta maadik na kag maayo sa shabu. Kay mura naman og tulibagbag na ang tinubagan kung pangutan-on. So gawas ang istorya, usab-usab ang istorya, tulibagbag yun og utok ang amahan sa bata, mga kabombo. Naay nigawas nga istorya, lain nga version, nga tungod kay wala gipajerjer. Tungod kay wala gipajerjer ang suspect sa iyang asawa, hinungdan gisapot. Nasuko kini og gipahimungtan ang ilang 7 ka buwan nga bata. Gilambos unya perting pataya, mga kabombo, kay wala kuno nakajerjer. Sa habig usab sa inahan sa bata, siya nagkanayon nga wala man sila nag-away sa iyang bana, apan nakurat na lang kini kung nganong gilambos ang ilang anak sa iyang bana, mga kabombo. Kung atong tuhuan ang istorya sa inahan sa bata nga wala sila nag-away sa iyang bana, unsa man gyud kahay rason nga gipatay man sa iyang bana ang ilang anak, mga kabombo? Mao ni epekto basta tama kayo ka sa shabu. Dili na ka makatarong og paminsar sa imong kaugalingon tungod kay tama kayo ka sa shabu. Nasayran nga gingong nagumon sa illegal nga drugas ang amahan sa bata og wala kini tarong tinubagan sa mga sakop sa media sa dihag gipangutana kini kung nganong napatay nini ang ilang anak, mga kabombo. So ni resulta yun kay adik, wapay tarong tug, way tarong kaon. Unsa may tabo, ang utok muluag ang ruska. So mao na nga maapektuhan ang paminsar. Ang uban mag-hallucinate na. Bisag unsa lang huna-hunaon, mga kabombo.